Kung pinalahi nga pagkaon ang imong gipangita, suwaye ang mga putahe nga bida ang karnis kuneho. Nga talit nining usa ka kanin chef sa Iranta kini. Pinagi sa report ni Mark Rijabella. Paklay, biryani, crispy kawali, all-time favorite nga adobo, lamyang kaldereta curry, tapa og di pawahi ang kinaham nga estopado. Kining tanan gisubakan og karne sa kuneho o rabbit. Kini ang mga putahe nga giluto og gibida sa kanhi chef nga si Jay Generale, taga Barangay Umapad, Dakbayan sa Mandaue. Usa sa iyang mga specialty sa pagluto sa karne sa kuneho mao ang kagumkum ug ang lamiang rabbitson. Tuig 2012 gisugdan ni Jay ang pagbuhi og rabbit isip negosyo. Apan mas gitutukan og gipalambo niya kini sa tuig 2018 human gidiagnose og cancer ang iyang inahan. Nakauna na ako negosyo ni sir kay first consumption sa among family kay ilabi na sa akong mama nga nawala na. Siya gid ang among gi-prioritize sir kay ang rabbit meat sir is safety po sa mga naay mga cancer patients, naay diabetic. Sa mga kuryoso sa lami sa karne sa kuneho o rabbit, sigo niya, Ang lami sa karne sa rabbit sir kay in between siya sa chicken o sa Peking duck. Kay ang chicken is kanang ma-compared nato siya kay tungod sa white meat. Then ang iyang taste like Peking duck nga mura siya tastier sir ba, then dili siya kuan kayo, pero ang rabbit dili siya langsi. busa kung something new sa imong panglasa ang imong gipangita. Perfect gayud ang putahe sa rabbit. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rijabella. Balitang Bisdak.